How to manage stress the Lord's way? Anong kini nga tapik ang atong gipili? O kini ang akong gipili para atuang pamalandungan? Tungod kay nabantayan ako, daghan ang mga reports on depression, mga news on depression and suicide. o ang number one target sa suicide cases so far mga batanon medyo ako on my part na alarma ko kay nganong gasunod ang mga suicide cases mautong nakita na ako nga kininga topic nakita na ako emergency need, immediate need nga mahibaw anato ilabi na sa mga batanon unsaon pagdil ang stress kay maunay number one nga rason nga nung daghan ang cases sa depression and suicide kana yung stress dili lang depression and suicide mga sakit nato sa lawas Okay? So, I hope and I pray nga makatabang kining ato ang stress management karon. Pero dili ta pwede nga maghatag og stress management tips kung wala tay basis. Mauto nga ang dapat basis nato sa ato ang stress management walay lain ang atong ginoo. Siya ang the best example sa usaka giunsa niya paghandol ang stress. Sus mga igsuon kung ikumpara siguro atong stress no sa stress sa Ginoo sa dinhi siya kalibutan murag layo ra no layo ra ang ato ang mga sinati katong si Kristo nagbitay sa cross ugibugal gibugal-bugalan siya sa mga sundalo mga kadagkuan sa mga hudeyo pero how did Jesus handle the rejections nga iyang nadawat. Simple lang. Pasayloa sila amahan kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. That's part of stress management mga igsuon. Okay? So una sa tanan atong hisgutan gamay lang about stress nganong delikado ang stress mga igsuon because stress targets our emotional being kana gyoy target una sa tanan sa stress usbon ang atong emotional level gubon ang atong momentum bungkagon ang atong mga positive nga mga insights positive power pulihan siya og negativity mauna nga ang atong una na puno naman sa negativities ang ikaduha nga target sa stress physical being ug diha ta muhugno physically no daghan kaayong sakit nga manggawas tungod lang sa stress mao nang very dangerous kung naata ani eh. ilabi na kun magpatong-patong na ang stress okay ang epekto manggod ana once na atay stress, we cannot think clearly. We cannot think clearly. Disturb kaayo ang atong huna-huna. Dili ta ka focus. Mano siguro kita ilabina mga batan-on kanang mo ta. Kung na-stress na daan ang atong huna sa other factors, mauna nga magtanga na lang ta. We cannot think clearly. Mo no, nang subo pa ang uban mo give up na lang gyud, no? Mo surrender kay naguna naman, no, ang emotional stress. And second effect is once na akitay stress, we cannot function effectively. No, ang atong mga actions mamahimong minimal dili bitaw tong actions nga dynamic dili bitaw tong actions nga transcendent katubang we go beyond wala tungod kay na stress man ta nagpabilin tas bottom di taganahan mulihok kun mo trabaho ta dili efficient ang atong trabaho bati ang resulta Messy magkapalpak-palpak because we are out of our minds gubot atong una-huna una, mauna ang atong actions magloading magbuffering and the third effect of stress is we cannot enjoy life we cannot enjoy life okay So kanang tulo mga igsuon ato ng sulayan og uh, overcome unsaon nato na no So ang ang challenging sa stress manggod mga igsuon is it's there We can't help but face them because they are there Problems are there sickness is there. Naa. Naa sila. Dili pwede nga. Pwede wala sa mo o sa oras Dili man. Naa man sila all the time. And that's a very challenging. Di lang kumuhatag o negative no, nga adjective. Kanang mingon lang ko siguro. That makes stress a very challenging no, nga butang nga atong atubangon. It is there all the time. Mawala ang problema kung gilubong na ta six feet below the ground. Mamatay ta. Ayha na mawala ang stress. Ayha na mawala ang sakit. Ayha na mawala ang problema kung patay na ta. Pero samtang buhi pa ta naa na sila. And that makes stress challenging. Okay? We have here, actually mga Iksoon, we have here eight, eight ways on how to manage stress the Lord's way. Walo. Unfortunately, wala man PowerPoint. I hope, kung naamoy masulatan diha, isulat palihog. Ang eight. Okay? Then isulat in yung mga makarelate nga experience I-jot down tanang experiences nga related sa number 1 or number 2 or number 3. Okay? And, sige, before ko, sa akong pag-discuss sa matag way, matag pamaagi, eh, of course, magsugod yun ta kang Kristo. Okay? Magsugod gyud ta kung giunsa ni Kristo paghandle ang iyang stress. Okay? Number one. Palihog ko kung naamoy magamit diha. Or kung wala mo'y masulat, unya, masave man eh, i-review ng video. I-review ang video. Okay? Every now and then, dili lang ka If you feel stressed, balik sa video. Number one, number one, identify the source of stress. Identify the source of stress. Identify, identify asa gikan ang imong stress diha ta magsukot. But of course, sama sa akong giingon, How did Jesus identified the source of the stress ng iyang nasinati? Ang atong ginoo sa iyang pagnaog, pagpakataw diri sa kalibutan, nahimo siyang sama nato. Human, except sala. Kana ray wala niya. But the rest of humanity, ang atong pagkatao, naa ni Jesus. Wala lang siya sala. Kana ray wala niya. Okay? karon tungod kay naa man ni Kristo ang humanity na identify ni Kristo ang source sa iyang stress sa agony in the garden. Do you remember that? Agony in the garden of Gethsemane. No? Kahinom doon mo, ana, nga katubitawang pila na lang ka oras dakpon na siya. Anhaon na siya ni Judas, kuyog ang mga sundalo, During the agony in the garden of Gethsemane Our Lord human as he is as he was cried gahilak like you and me naghilak ang atong Ginoo Dili sala ang paghilak it's human nature muhilak kita Ug ang atong Ginoo nabati na niya ang stress. Unsa may iyang stress di ay tuod. Na siya hapit ng dakpon o hapit ng hukman for sure sa kamatayon. After all, nga iyang nasulti, after all, nga iyang napakita, nga nakapasuko nakapagigil, nakapainit sa iyang mga kontra ang mga pariseyo. Nakaingon si Kristo, hapit na mo ang takna. Maunang sa wala pa siya, dakpa, Ni adto siya sa garden sa Gethsemane. Ug didto nagpadayag siya sa iyahang kaguol talking to his father nga amahan kaila kunin mo I know makuha nimo kining kamatayon nga hapit na nakong masinati I know kaya nimo usbon ang panghitabo nga dili ko ilansang sa cross dili ko patyon amahan Do you remember that, mga igsuon? How did Jesus identify the source of His stress? Sa iyang pag-identify, kabalo mo, unsay source, fear, na hadlok siya. Na-identify sa atong ginoo, the source of His stress, ang iyang Fear and atong klaruhon to fear is not a sin it's human parihan nato mahadlok kita so na, na identify sa atong ginoo ang source sa iyang stress nganong uneasy ko nganu man eh. why am i crying because i am afraid i am afraid Okay? Now, enough of the Lord's example. Diri na ta sa atong example. Mga igsuon, Please, the first step that we must do is to identify unsay source asagikan ang imong stress nga gisinati. Namugoy uban mo ingon, tungod sa akong trabaho father nga bugat Are you sure? Tungod father kay gapatong-patong ang modules. Tungod father kay pressured ko sa akong trabaho kay daghan. Tungod sa akong trabaho father. Mga Iksuon, I think kun kana ang atong isulti i think basin kulang pa ang atong pagpamalandong sa pag-identify sa source sa stress kaya ang akong pangutana if you are blaming your work mga deadlines ang work ang imo bagyong trabaho ang source sa imong stress or ang imong mamaya na habit Gets? That's an example, ha? Dili ni applicable sa tanan. Para lang masabda nato. I cannot give everything. I can only give one to two examples. Kamunay padayon. Balik ko sa example. If you are complaining and blaming your loads of work. If you are blaming your deadlines, ang pangutana, kana bagyod ang source sa imong stress or base na akay habit nga 11th hour habit. Nga ayha na mo trabaho kung ugma na ipasa. Ayha na mo trabaho kung hapit na ipasa. Ayha na magtuon Kunhapit hapit na exam, basin ka ng imong habit, imong batasan, maunay source sa imong stress. Actually, it's not the work. Okay? Do you want an example? Kaila mo ni St. John of the Cross, ang iyang piyesta, December 14, San Juan de la Cruz. Nganong gitawag daw siya nga of the cross. Kay kini si Juan, reklamador pareha nato. Reklamador. Kada problema reklamo dayon. Nga Lord, ngano man ni naanap ako, naanapod ko koy problema, wa pagani mawala ning usa gidungaga na pod nimo, naanap koy bag-ong naabot Lord. Kasigi siya reklamo. Gayon ang iyang ginaistorya, Lord, bugat na kaayo ang cross, Ginoo, di na madaog kasi gisya reklamo. One night, gipadamgo siya sa Ginoo. Unsay naa sa damgo? Ga face to face sila sa Ginoo. Og si Juan nagpasan literally sa krus nga bugat nga iyang gireklamo. Bugat nga cross nga iyang gireklamo. So, si Kristo, si Juan, nga nagpasan og cross nga iyang gireklamong di na daw niya madaog. Og sa maong damgo, niingon ang ginoo. Juan, sulod anang kwartuha anang kwartuha tua tanang klase sa cross gikan sa pinakagamay taman sa pinakadako gikan sa pinakatambok taman sa pinakaniwang gikan sa pinakamubo taman sa pinakataas Sulod an nang kwartoha ug kanang imong gipasan nga cross nga imong gireklamo nga bugat isandig na dito ug tuyok tuyok pamili ug cross dayon gawas sa kwarto ug ingnako ko nga okay na ang cross nga imong gipili aron di na ka mo okay ba Ningong si Juan okay ni sulod si Juan sa kwarto ug abot gud niya tanang cross. Puno gyud ang kwarto sa cross. Mauto nga, gisandig niya yung cross dito, ug nagsugod siya pamili. Nalingaw siya pamili. Ingon e siya, mangita ko gaan ani, mangita ko kaya, mangita ko ka ng sayon nga cross. karon di na ko reklamo. Tanto niyang tuyok-tuyok, tuyok-tuyok. Nakakita rin <laughs> e siya cross. Nakakita ra sa cross. Ingon siya, Kini maoy cross di nako mu reklamos Ginoo dili na bugat kaya nako <laughs> Paggawas niya score to proud guys siya Lord Kini kini nga cross di nako mu reklamo ani Lord kaya na nako di bugat Ni ismail ang Ginoo ug miingon <laughs> Juan kanang imong gipasan maura man ang cross ang imong gibitbit gani ha si nakuha nato mga igsuon it is not the cross ang bugat ang imong nawong maoy bugat ang imong mindset maoy bugat ang imong huna-huna maoy negatibo. Dili ang imong workload but your mind. So, is this the source of your stress? Kibasin, negative ta in everything we see. Basin di ay kanang atong pagka negative thinker maunay source sa atong stress. Okay? Mga iksuon, we are done with number one. unsa on sa ganitong number one, identify the source of stress. Okay, human na mo ma-identify, let's proceed to number two. Sa number two, mga iksuon, upat na ay upat. A, B, C, D. Four. Four A's. Summoning number two. Practice the four A's of stress management. Letter A ne. A, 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 and letter A. The four A's of stress management. Practice the four A's. of stress management. Let's begin with the first a. Avoid unnecessary stress. Avoid unnecessary stress. Gets na to before I proceed. Likayi ang mga stress nga unnecessary. Ayaw nagpalita. Okay. Jesus Christ, how did he avoid, how did he avoid unnecessary stress? Do you remember katong g interrogate nasiya ni Poncio Pilato, g interview nasiya? Do you remember that katong gi trial nasiya atubanga ni Poncio Pilato? Nga, si Pilato dagha, na si Poncio Pilato daghan na pangutana ikau ba ang hari? Ikaw ba ang Mesiyas? Ikaw ba ang Diyos? Sakto ba ilang giingon? Maubani, maubana, maubani, maubana. How did Jesus avoid unnecessary stress? Wala. Mitingog. Kaya kung mutingog siya, sigurado man po si Kristo nga di man po tumutuo niya. Di man tumu-convince. So, it is unnecessary kung iya pang tubag-tubagon every question. Ni tubag lang siya, kausa lang. Wa na din siya ni dugang. Wa na siya ni tubag sa first question. Wala na siya ni tubag sa second question. Third question. Wala na. He just kept quiet because tanaw niya, kung mo tubag, tubag pa ko, madugagan ang akong unnecessary stress. Kuha na to. Muna siya, kang Kristo nga version. Kita, how do we avoid unnecessary stress? Na ay upat. Learn how to say no. Kinsa ninyo diha, yes man. Yes dire, yes dito, yes dire, Yes dito. In order to avoid unnecessary stress, learn how to say no. Yes siguro mayon ka professionally makukaya nimo. Yes, personally with all your skills kaya nimo buhaton. Pero how about ang imong mental ug physical? kung sige rakag yes. If ang ilang hangyo is unnecessary and can affect your mental and physical being, learn how to say no. Bisan pagkaya ni mo ang ending, ikaw maoy magdaot. Ikaw maoy luoy. Learn how to say no. Ayaw, ayaw ka pressure nga basin ma. Hinawaing sila, nga nibalibad ka. Pasabta. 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 Okay? Letter B under the first A. Avoid people who stress you out. Kine. Muragdaghan gyong makarelate ane. Daghan ba? Daghan bang makarelate ani mga igsuon? Avoid people who stress you out. Now, unsaon man nato, ni? Medyo dilema kay what if friends ni mo na sila? mga people who give you stress, who stress you out. What if friends ni mo na sila? Now, If there is someone who stresses you out limit the time with that person or ang pinaka radical end the relationship that that's a bit radical but if it helps in a very healthy way then do it Limit the time. You avoid the people who stress you out. Limit the time. Limit the time with these people. Kabantay mo, kanang naabito kay maistorya nga tao nga very negative about other people. Madabang, kapoy paminawon, no? Kapoy paminawon. Murabag, ikaw na hinuoy na stress tungod niya. So please, as much as possible, let us try to avoid these people who stress us out. Mo nang naabitaw to'y kanta nga, No si Balasi. Lami ang lyrics. Ganahan kay kus lyrics anang No si Balasi. Huwag mong pansinin ang naninira iyo. Bla, bla, bla. huwag mong patulan kung yung papatulan usay usay lyrics ana kung imong patulan the more kanilang samuk samukon okay Kung imo silang patulan the more kanilang samuk samukon the more kanilang ulit uliton ug ang ending nalingaw sila ulit nimo ug ikaw na hapit mamatay sa imong stress so letter b avoid people who stress you out limit the time with these people and radically speaking if you must then end the relationship Kapoy deal sa toxic people. For the sake of stressing out. <laughs> okay. Number three. Take control of your environment. Do not let the environment control you. Do not let the stressful environment control you. You you take control of your environment. Like for example, ang uban kung ma-stress sila nga mamalit sa gawas, musulod sa bangko, katong mga high-tech no na yung mga gadgets mag online shopping can bang you control the environment kung ma-stress ka ani control you are on top you are on top okay and fourth under pa ni sa first a ha under pa ni sa first a the fourth pare down your to do list kung naa kay schedules, mga to-do, what are you going to do, mga lista, i-check imong lista and if some of them are unnecessary, drop them off. Drop them off, cancel, erase them. Kitan-a nimo sa imong lista makapa-stress ra natog sa mot. You pair them off. Pangkuana na ang mga unnecessary. So avoid unnecessary stress. Iyo padala. You avoid unnecessary stress. That's the first A, okay? The second A is alter the situation. Alter the situation. If you can't avoid the situation, alter. Now, how do we apply this? Naapoy pipila, na, na tulong mga igsuon under the second A. The first is Express your feelings instead of bottling them up. Express your feelings instead of bottling them up. O siyay bottling. Kaya bang imo bitawang itipo-tipo. Imong ipatong-patong. So how do we do this? If someone is bothering you, assert. Talk to the person and express your feelings instead of iluom nimo. mo. Like for example, nagtuon ka, naa ka sa boarding house, for example, naa ka sa boarding house, nagtuon ka, niabot ang imong kaboardmate nga tabian. Tabian. So, kung magpakahilom lang ka, pagsulod niya, ratatatatatatatatatatatatatatatatatat, tabi, tabi siya. Makiktabi ikaw, ikaw gatoon ka, gusto kang magtoon. So, do not bottle it up. You express your feelings and you tell your tabian nga boardmate, 5 minutes rata magtabi, ha? <laughs> Pwede 5 minutes lang ta magtabi? after five minutes magtuon ko. Go na to. Okay? Otherwise kung iloom na to maglagot ra ka, di ba? Kabantay mo anang di ka ka express kay amigo nimo, din ni mo. Diba, ka samok sa nimo, di ba murag ga imong dughan magpalpitate. Murag imong ulo magpitik-pitik, murag ka maglagot but you cannot express it. So ikaw ang na-stress because he or she doesn't know unsa imong feeling nga gusto day kang magtuon kulang na lang iistorya nimo maminaw ra man siya kun imong pasabton nga magtuon ra ba ko pwede magtabi ta 5 minutes lang Nakuha ano, na to you alter the situation if you cannot avoid no sa letter a if you cannot avoid then alter next no ikat ikaduha under the second a be willing To compromise. Be willing to compromise. Kani, this is also another uh, method to relieve stress. Kana bang, naamang yu yung mga tao sa atong palibot na stressful yun sa atong kinabuhi. Naghatag yun yung stress sa atong kinabuhi. Makatabang diyan eh. How? How? when you ask someone to change his behavior, be willing to do the same. Dili lang ka mubadlong. You change your behavior. Usba imong batasan. Kung dili ikaw po, kaya di perfecto, be willing to do the same. Para, iwas stress. Kaya nga naman, Kabalo mo, mabackfire man na nato. Mabackfire na nato. Ma na -na Lisod kay ibadlong kung nakita nila nga badlongon punta. Wa punta nagbago. Munang, sa imong pagbadlong, aron dili mabumirang, aron dili mo balik sa imuha, ma-stress ka, no? ma-stress ka, matandog imong garbo, why not, on your part, show to that person nga ako, naning kamut pugko. ko. Okay, when you ask someone to change his behavior or her behavior, be willing to do the same. Be willing to do the same. Okay, para at least nga I am also doing my part, and you will smile, you will smile because I am also doing my part. Okay, the third under the second A is create a balanced schedule. If di na good nimo maalter no uh, if if you cannot avoid the situation kung busy gud imong trabaho then alter the situation how ang ikatulo create a balanced schedule kung busy gud imong trabaho learn how to strike a balance kung ang usa ka tao, sige lang, work, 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 work. Nagsige lang, work, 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 work. Pero wala'y play, burn out. Work with no play is equal to burn out. So please balance your time sa work, family life, and social activities. Okay? Create a balanced schedule. Okay? Sige. Now, third A. O sa ganito, ang first A, avoid unnecessary stress. Number two, alter the situation. If you cannot avoid, alter na lang. Usba na lang. And number three, adapt to the stressor. Adapt. ADA, dili tong O, adapt to the stressor. Now, if you cannot change the stressor, you change yourself. If you cannot change the stressor, ang naghatag ni stress, you change yourself. You adapt to the stressor. How did Jesus show that? Giyon sa ni Kristo pagpakita. Katong pagkabanhaw niya, do you remember pagkabanhaw niya, asaman ang mga apostoles. Nanago. Nang nanago, sulod sa usa ka kwarto na narangka sa puertahan na nga hadlok na pud sila sa krus. Wala sila kabalo nga si Kristo na na di ay. One day, human si Kristo na mibisita si Kristo sa mga apostoles. Nilahus siya sa gitrangkahan ng puertahan Di yun sa nipag-apply ni Kristo kining adapt to the stressor. Instead, nga ginawong-nawong niya ang mga apostoles. Ang naghatag niya ang stress. <laughs> Kaya namiya. Namiya niya. Iya nalang giingnan peace be with you Iya nalang giingnan og peace be with you Naa ba moy pagkaundiha kay mga unta Wala gid niya giingnan nga kamo Pedro ikaw Pasaad-saad pa kanako nga di ko nimo pasagdan pero gidakop nako nidagan ka nahadlo ka imo pa kong gilimod ka tulo traitor mo ikaw kamo kamo asaman mo nanago mo inyo kung gibiyaan ma-stress ragsamot si Kristo, ana. So, mo naman na stressors niya. So, ni-adapt na lang siya sa stressor. Instead nga magpadala siya, iyan na lang giusab ang iyahang treatment sa iyang pagdala sa iyang kaugalingon. Niingon na lang siya, peace be with you. <laughs> Wala stress. Okay? Like for example, another, another point. Reframe problems reframe problems. Example, how do we reframe problems? Traffic. Buntag o hapon, udto, wala na, traffic na dire. No, traffic na. So, if you cannot change the stressor, change yourself. Traffic namang yun ni, instead nga masaputon ko sa traffic, saputon ko, look at it as an opportunity to to stop and to listen to music, for example. Mas maayo pa, ing ani naman ng traffic, kaysa paliton ko ng traffic, may pagmagpa-music na lang ko. Samtang paabot ng mudagan ang mga sakyanan. Get? Gets? Gets? Reframe problems. You adapt to the stressor. If you cannot change the stressor, kaya ngunani na siya, change yourself. Okay, change yourself. Number three, under letter C, or the third A, adjust your standards. Adjust your standards. Si Kristo, mga iksoon, siguro sa iyahang pagka dios kay bisan tuod siya tao, Dios manggihapon siya. Nagpabilin man iyang pagka-Diyos 100%. Siguro na siya ay tendency nga mahimong perfectionist no siguro on the part sa iyang mga apostles. Kanabang kanabang idea ba nga daghan ka ayong angay pilion to be my twelve apostles. So Siguro on the part of the Lord kining si Pedro perfect choice ni. Kini si Andres, perfect choice ni. Kini silang Mateo, perfect choice ni. Pero what happened when he was on the cross? Nawala gyud ang Wala gyud silang Pedro. Ang siguro gitan-aw niyang perfect, no? Munang mga igsuon, how did Jesus adjust his standards? Iya na lang gidawat si Pedro sa iyang pagkasiya. Motong pagkabanhaw ni Jesus, kay numdo mo, pagkabanhaw ni Jesus, nagpaabot siya sa baybay, nanagat silang Pedro, din wa kay sila kaila, then later on, nakaatik na sila nga, hala, si Kristo man eh. Ang ilang gibuhat, nag, si Kristo nangayo isda para sugbaon, gayon, iya din giistorya si Pedro. Ing ani namang git si Pedro, stressor namang git siya. Iya na lang giingnan instead nga iyang naung-naungon si Pedro, iya na lang giingnan, "Do you love me, Peter?" Feed my sheep. Gitagaan niya og chance si Pedro. Instead nga iya gyung i-adapt yang standard nga dapat ikaw Pedro perpekto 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 na sipyat ka kay I was supposed I was thinking you are you must be perfect ma-stress man na. Maka-stress man na. Muna, ang ani naman yun si Pedro, stressor, no? Sa iyang kinabuhi, mo'y naglimod niya three times. Iyan na lang gi, gibaw, iyan na lang gi tagaag chance si Pedro, nga basin mubawi bawi running tawhana. Munang gibalik niya ang question, Do you love me, Peter? <laughs> Do you love me, Peter? So, kamupod, kita pod mga iksuon, uh, adjust your standards kay kanang perfectionism mao major source of stress kana bitong perfectionist kay ta then di bitaw matuman sus ma stress gyud ta ilang level sa imong mga sa imong mga trabahante mao ang ilang mental capacity pero ikaw di ay taas kay kagstandard. gusto ni mo perfection what wala nila mahimo ang perfection. Ing ani ra gyud diri sila taman. Ang ilang nahimo ing ani So ikaw you adjust your standards. You adjust your standards. Because perfectionism is one of the major sources of avoidable stress. Kana bang kung nahimo na na, then be okay with okay, it's good enough. It's good enough. It's good enough. Okay? Then the fourth, dili pa ni ang fourth A under pa ni sa, sa number 3a no practice gratitude kani i i challenge i i i highly commend you all of us to practice gratitude munang usa sa mga causes of stress kana bitawng dili ta mo appreciate sa unsay naa nato mga iksuon naakay positive quality hinumdumig na naakay positive quality. Kada usa nato na atay positive gifts, na atay positive qualities, na anak ni mo, built in na nato kay gihimo ta ni Lord. nga source of all talents and gifts and graces na anak nato tanan but if you do not appreciate the positive gifts that you have ma-stress raka If you are not content with what you have, ma-stress ra ka. Maka-stress. Munang, like, example, no? Kani atong naong, mao na gini atong naong, kani akong ulo, upaw na yun eh. Kani akong ilong, plat na yun eh, no? Ilong ranger na yun eh naong nako lingin mura na magyug supaw, mura na magyug binangkal instead of complaining may pasila kay guapo may pasila kay guapa you thank god because you are who you are <laughs> and you are good dagan pa kag talent i mean you you have un, un, unique gifts nga naa nimo wala lang nimo mapagawas because you always compare yourself with others learn To say thank you. Thank you, Lord, for what I have and what I receive. Kana bitong kisay naminaw minaw diha ang trabaho. Nga ang imong sweldo di gyud dako, igo igo ra. No? Learn to say thank you. Instead of comparing, Lord, nganong gamay raman akong sweldo, nganong kaniraman, Lord? Nganong kaniraman? man, ma-stress tag samot If you always complain about what we receive, Kabalo ang Diyos na ningkamot ka. So, padayon sa paningkamot and whatever you receive, in arun dili ma-stress you, thank God, Lord. Salamat sa akong nadawat. Never compare yourself with others. Nga dako pa silag bright, mas bright pa sila nako, mas dato pa sila nako, mas gwapo pa sila nako. Stop. Stop. Instead, thank you, Lord, for what I how I look, what I am, who I am, what I receive every day. Thank you, Lord, for the food that I receive. God wants us to be content. Do you remember the Our Father? Okay, let us pray the Our Father. Be try nato Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Oh, see? Jesus teaches us the prayer, and on that part, He teaches us to be content. Nga, be content with your daily bread. Ang imong pangayoon ni Lord, dili nga Lord tagai kog pagkaon para sunod ugma, para sunod bulan, para sunod tuig. God only wants you to ask, give us this day, this day our daily bread. Because he wants you to be content and be happy and be thankful for what you have instead of complaining. Amen. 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 Okay. So mga iksoon, Nanata sa ikaupat nga A. But before mo proceed sa ikaupat nga A, balik ko na tuon sa ganitong first A. Avoid unnecessary stress. Letter B. Alter the situation. Letter C. Adapt to the stressor. And letter D. Muna ni ang ikaupat. Accept the things you cannot change. Accept. the things you cannot change. How did Jesus apply that? How did Jesus accept the things He could not change? Balik ta sa agony in the garden. While He was praying, He started complaining. He said, Father, makuha maninimo, kuha kining magantus antos nga akong gisinati. But later on, he realized nga he needs to accept the things he cannot change. What did Jesus say? Sige, what did Jesus say? Human siya ni padayag nga la amahan, makuha maninimo, pwede raman kong dilip mamatay, pwede raman kong dilip mag-antos. Pero after realizing that mauna mang yun ni, Jesus accepted the things he cannot change. Unsa man unsa iyang giingon? Your will be done, amahan. Your will be done. Matuman ang imong pagbuot. So mga igsuon, ang kamatayon these are things we cannot change bisan pag unsao inat sa atong mga aping bisan pagdaghan kwarta aron i prolong ang atong kinabuhi we cannot escape death death is a thing we cannot change what else sickness sickness whether we like it or not sickness is there and we cannot change that. Problems are here, are there. So accept things as they are. Diba kapoy ka ayo ka bang? I'm sorry, eh. I'm sorry. ni mo ang kagwapa sa imong kaila. No ni mo. Di ikaw hid-hid sa imong naong wa ka ma-stress para lang apsunin mo ang iyang lawas, apsunin mo ang iyang kaputi, <laughs> apsunin mo ang iyahang kagwapo, ang iyang kagwapa mo ng ikaw, kay suya man kaniya, you cannot accept the things that you have. no? You cannot say thank you, Lord, for my face. Hala! Hala! Nod, nod, God! Apas pa ni! Eh. Pero pag at the end of the day, pang hilamos Imong ilong mo ramang gyud. So instead of book ni mo na apso ni mo na sila, you accept the things you cannot change. Arun di ka ma-stress. Just say thank you. Thank you is enough. And what else? Behavior of people. Na mga yun na mga stressors sa atong kinabuhi. We cannot change them. Okay. So you accept the things you cannot change. So you alter. Katong giingon ako ganiha. So, you, ikaw nalang mo control. Ikaw nalang mo dala sa si situation. Kaysa nga, uh, imugid siyang sungag-sungagun, imugid siyang i-pressure, gustong babaguhon. Do your part. Do your part. And, kine, this is a very beautiful, under sa number four, ha? Huh? Look for the upside. Look for the upside. Kinsan ninyo dia naka-experience nga gi mo nila gipakaulawan mo na ko no nga gaeskwela pa siya sa eskwelahan sa college gipakaulawan siya sa teacher no gikasab-an siya atubangan sa mga estudyante mauto nga suko siya Ngunang bantay lag mas successful ko. Balikan ta ka, ma'am. Balikan ta ka. Bantay lag makagraduate ko, ma'am. Human ko ni mo gipakaulawan mga igsoon, stop that. Stop that. Kay ikaw maoy luoy. Kung maningkamot ka kay mo balos ra ka. Ikaw maoy kapoy, kung maningkamot kang mag-successful, madato, tungod kay naakay i-prove sa imong silingan nga kapakaubos nimo, ikaw mo'y unang mamatay. So look for the upside. You rather use those mistakes and rejections as tools. Baliha, baliha. Upside, baliha. Pinaagi nila. Pinaagi sa ilang rejection na strong ko. Thank you. Dili sarcastic ha. Dili sarcastic ha nga. Pero bang you take them you take their rejections positively on your own. Nga instead nga mubalos kanila, ingno na lang nimo ni imong self through your rejection. Na strong ko. Through your rejection, mo unay nagmotivate nako nga magtinarong. Nakuha na to. Instead nga balos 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 bantay lag madato ko bantay lag ma professional ko kay balikan taka huy kapuya ana oy baliha upside look for the upside through them through their rejection through those mistakes i did in the past na strong ko yes napaangkan ko it was a mistake Napaangkan ko i was weak that time na dala ko sa akong pagbati. But I will not take it negatively. Yes, it was negative. But now, it must motivate me to continue studying. Munang I salute, no? Mga estudyante nga akong nasinati while I was still chaplain. Nga in na nanay mga anak. Ang uban nga minyo na yun. But their dark pasts motivated them muhuman kog iskwila Muhuman kog iskwila Through these mistakes, I become strong. <sighs> Walay stress. Walay stress. Chill kay ka, di ba? And the most important, under no, sa fourth A, learn to forgive. Learn to forgive. Let go of your anger. Let go of your resentments. Accept the fact that the world is an imperfect world. Let go of anger. Let go of resentments. Learn to forgive. Accept the things you cannot change. learn to forgive. Kaya kung kita ang gadumot, ang atong kontra na nambok na kinaon, pero kita na gadumot, nagniwang na sa stress. Why not forgive and let go of your resentment and grudge? Let go of anger. You have to accept the things that you cannot change. The world is imperfect kung na ay nakasala na ko. This is because the world is imperfect. So I have to rather let go rather than bear a grudge against this enemy. I have to let go of anger. Okay? Number three, get moving. Sayon rani mga Iksuon, get moving. Literally, move. How did Jesus move? Ang atong ginoo, why pahulay? Nagpahulay, yes, naipahulay. Pero most of the time, baklay dire, baklay dito. Ang atong ginoo, was moving. What do we mean by this? Get moving. You get up and exercise. For your information, and I think you are all aware already, nga exercise, Is a huge stress reliever. Do you agree? Stress reliever ang exercise. No? Dili lang kung atong mga papangig mo yatong sigi exercise, gigaon, kaon. No? Kung dili ang ato up lawas. Exercise, according to science, releases endorphins. No? And exercise is a valuable distraction from daily worries. kabantay so, mo ka na makapasingot ta murag murag na ina release nato nga negative energy di ba nai na ina release nga negative energy so kung kisay dancer diha mga dancer dancerus oh mga you dance music and dance or if you have dogs with you na mga pets take a walk with your dog Pets are stress relievers. A walk with your dog is a stress reliever. Then, ang uban, labi na, taga-syudad, na rang mabaklay, baklaya. Instead of riding, nakay motor, kung tanaw ni dool ra, you, you walk. You walk to the store rather than ride no, on your motorcycle. So, get moving. That's number three. Okay, let's proceed to number four. Number four, connect to others. Si Jesus. How did Jesus connect to others? Kabalo mo si Kristo hilig kaayo mo mga kumbira. Kung asay kaon, kung asay gathering because that is Jesus' way to connect with people. Jesus loves banquets. Jesus loves to attend social gatherings because that is his way to connect to others. Kung di ta mo connect mga igsuon, mag patong-patong ang mga stress sa atong kinabuhi, wala tay outlet, wala tay masultian sa atong feelings, mubuto ta. Do not wait for that, nga mubuto ta, kay napuno na ta, kay wala tay connection with other people. So please share your feelings. Look for a trusted friend where you feel safe, where you feel understood, you look for a trusted friend. If you have Money, you look for a therapist. Pero, tanaw ni mo, you have a friend nga, you feel safe and understood and who has listening ears, go to him. Go to her. Share your feelings. You don't need advisors. You don't need good advices. You need good listeners. Ay na nang advice, advice. <laughs> I mean, yes, they are important, but What you need is a listener, not an advice. Kay kapoy bitaw nang namatyan ka. Then imong amigo sige tambag bye, bay ay naghilan na. Lemi kay ingnon nga pagpuyo na lang. Pwede maghilom na lang ka and be with me. Cry with me. Mas lami pa nang paminawon ta kaysa gi advice ta. What we need are good listening ears. Okay? And another thing, sa number four, connecting to others, help someone. Walay pobre nga dili kahata. Ang ilang libro mahal ka ayo, One five? gamay ra ba. Naluoy man naluoy man ko. That was 2013, the day before my first year anniversary as a priest. I was still in the cathedral that time. Naluoy kay ko sa ilang itsura. Haggard, rugged, no? under the heat motto nga sa akong kaluoy bisan mahal ka ang libro niyang niangyo nga para sa among pag-eskwela scholarship para sa among pag-eskwela and i could see in his eyes the sincerity of the intention so i gave him a 15 pero paghuman yung palit sa libro they thanked me from the bottom of their hearts They almost cried, and later, upon learning that I was their kapare, sila katoliko, they asked me, "Father, before me mulakao, can we ask for your blessing?" They bowed down their heads, and I put my hands over, and I prayed for them. Paghuman gid sa blessing, pasalamat, pasalamat gud sila, ug ako gapugung-pugung sa luha. pagsaka na kong skorto, pirti na kong hilak, kaingon ko, Lord, I released one five, pero ang akong nadawat, Lord, is more than one five. Mas lami kun kita maoy mo hatag. So, in order to stress out, give. O sa ingon ni Mother Teresa, give and give until it hurts. Okay? That's number four. Connect to others. Number 5 Number five. Number five. make time for fun and relaxation so chelang make make time for fun and relaxation kanang cell phones mga on, they can never give us 100% fun and relaxation you must unwind you must put down your phones and go out ginhawa pughangin, sigira sigiratag computer no sigiratag dula og Cell phone, naaratasulud sa balay all throughout the day. Why not go out and. Take time for fun and relaxation. You must unwind. I appeal you na sa yung schedule. Na another thing, sa number five, do something you enjoy every day. If you know how to play musical instruments, you play. Ako, I play guitar. I play guitar since grade three. Make sure ng healthy, ha. Kibis mo father, pwede rade maginom inom maginom maginom. No? it's it's unhealthy kanang fun nga healthy relaxation nga healthy good for the body and another thing laugh at yourself learn ako I I I love to laugh at myself especially when I'm alone ayulag pakita sa uban kaya basyan ingdu inukaw, na buang masiguro ni tawhana <laughs> na buang masiguro nino you laugh at yourself make a joke ako ay I, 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 I do dun nato mas ako na i mga panahon nga when I'm alone I, I, I talk to myself, I make jokes, and I laugh at myself. And I feel relieved because I laughed at myself. <laughs> That's a unique uh, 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 way you know, of relieving stress. And lastly, for number five, meditation. Deep breathing. If you are stressed out, breathe deeply. kanang for example example ha mo present ka mo present ka sa backstage pa daan gakulba na kay ka kulba na kayo ka deep breathly breathe out breathe in breathe out breathe in that's one way mo gitudlo sa ako sa seminaryo how to release stress when you are anxious when you are worried about something when you are afraid breathe in breathe out release, release, breathe out, breathe in, breathe out. That's that's what deep breathing. That's one way of relieving stress. Okay, make time for fun and relaxation. Number six, manage your time. How do you manage your time? Basin kana mo stress nato mga eksoon. If we have poor time management, stressful gina naigitudlo ang ako ang idol nga pari no Father Patrick Dalangin ano transparent when in, in terms of money na maayong tao he he told me sa iyahang scheduling to, to manage your time to avoid stress sa pagkapari dogs kung naakas parokya ang kinat, kinatasan ni mong misa upat regyon. That's my suggestion. Yara yeah, po to. But pero it helped me. Wala man na, dili mana question on nga dili na missionary. Pari, I mean, wala may question on missionary. You have to, to I mean, self-care. Self-care. As a priest, you have to take care of yourself also. Kaya kung magdaot ka, how can you serve? Kung mamatay na kagsayo, how can you continue serving? Wala na ka. Naghigda na ka kay gipuno ni mo schedule ten, ten masses every Sunday. Imagine ten, ten masses. Usa na lang man ang ika, ika lima nga misa, ikaunom nga misa, dili na ta pagpangasaba ana. Ikapoy naman na kaayo sa imuhang self. Wala yung question on missionary zeal. Na ana, na anak. Pero you have to look at yourself also. You have self care dapat. So anas Father Patrick na siya nga mabaasan ma ma kas parokya jun kun mahimo kinatasan misa nimo upat ra gyud. Beyond that, balibari. Reschedule. Reschedule. Kaya you have to care for yourself also. So, kamupod mga iksoon, please manage your time. Kaya basin ka nang inyong time management. Very poor, maunay naka-stress nato Then, learn to prioritize. Unahon ni. Unahon ni, unahon ni, sunod ni, sunod ni. Dili, mag-unaning sa ubos, pero nabalaka kay, ang importante, wapanin mo matrabaho. Unahang importante. You prioritize tasks mo ng make a time management table, okay? Time management, manage your time, okay? So if you have a project, another thing, if you have a project, a big project, you break projects into small steps. Ako mga igsuon, I am studying now. So sa amo ang mga klase, naapod may mga requirements, mga paperwork, 1,000 words, 2,000 words, ana. Uh, what I did was, aron dili ko ma-stress, ay akong gi ang whole project into small steps. So aron dili ko ma-stress nga ma mausa na ko tanan, ay I, I made small steps. Gihimo na akong usakat subject karon na humana na ako. Ayaw kasaha. Break projects into small steps. And another thing before we proceed to number seven, delegate responsibility. You don't have to do it all yourself. If other people can take care of the task, let go. Ayaw akuha tanan trabaho. Ma stress raka. I know there are other people who can take care of the work. Let go of that. Give it to him. Give it to her. Ayaw akuha tanan may ma stress ta. You don't have to do it all yourself. Ayaw akuhatanan. Although, makaya mo, yes, but ikaw may luoy in the end. May stress ka. So, delegate. Ihatag ni niya, ihatag ni niya para magaan-gaan ang imong trabaho. Delegate responsibility. That's for number six. Okay? Number seven, mga egsoon, number seven na ta. Maintain balance with a healthy lifestyle. Abinino si Kristo, wala man gipakita sa Bible nga diet siya. Pero how, where do we see Jesus makaingunta maintaining a healthy lifestyle? Unsay atong proof, indirect proof nga Jesus dili siya dalo. Dili siya iahon kay sa mo share. kay sa mo During the last supper he said, Take this, all of you, and eat of it, for this is my body. Iyang gipang bahin-bahin ang pan. And katong sa multiplication of the five loaves and the two fish, kinumdo mo ato, katong lima rakapan, ugdua ka isda, napakaon niya ang 5,000 ka mga tao, that's another proof nga Jesus is not selfish and greedy. Iyang gishare ang blessings nga ang tanan nakakaon. So, kita po, mga on, Let us also maintain balance with a healthy lifestyle. And the last number eight, mga on The most important thing to relieve stress is pray. Pray as you are. Gitudluan tanga na ay mga patterns of prayer, na ay mga methods of prayer. Sit erect, no. Follow the rules. Number one, say this. Number two, say this. Number three, say this. Number four, say this. But what if you are stressed out? What if you are tired? What if a problem is troubling your mind? Makaampo pa ka sa pattern? nga Number one, follow this. Number two, follow this. Number three, follow this. Napakay sistema? Makaampo pa ka formally? So, to avoid being stressed sa imong prayer, pray as you are. No rules. no rules if you're stressed out if you are bombarded with a lot of problems you go inside the church you sit down i ang abaga do not sit erect do not sit properly sit as you are and tell god i'm tired lord i'm tired i can't focus because my mind is full of problems i will just pray as i am in front of you i will just look at your at the cross lord and i will just gaze upon you until mahuman ko for 15 minutes lord allow me to just sit here and just pray as i am no rules just be there pray as you are that's a stress free form of prayer pray as you are and lastly Under number eight, praying check your content. Basin ka ng imong content sa prayer maunay kapa stress nimo. Check your content. Basin ang imong giampo Lord mawala na unta ang problema. Lord, wala na unta ko'y sakit. Lord, wala na unta'y mamatay sa among pamilya. Stop that content. They will just give you more stress because whether you like it or not sama sa, sa giingon nako ganiha, problems will be there. They won't be gone. Sickness na ana mo abot na, death na ana. We can't help them. We can't avoid these things. So atong iampo, dili nga mawala na. Kay nganong man? What if niampo ka? For example, Lord, bantay lang ha. Nagampo bigid ko, nagrosaryo bigid ko, nagstations of the cross bigid ko. Sarog di ko kapasar, Lord. Papasara ko, Lord sus pag human sa board exam wa makakapasar dili gibasol mo Ginoo now you have to remember bisan pag magna cum ka suma cum ka dili na garanti nga makapasar kag board exam so you have to accept the fact nga when you pray stop praying lord makapasar unta ko change it lord wala na te problema stop that Lord, wala nang takoy sakit. Stop that. Lord, wala nang ulay COVID. Stop that. They are here. They will be there. Mawala ang problema kung mamatay na ta. So while we are living, while we are still alive, the content of the prayer is, let me teach you. Lord, na amang problema. I acknowledge them. Muabot, good Lord. Muabot na magpatong-patong pagani pag na, Lord. Lord, I acknowledge na isakit. Lord, I acknowledge na ikamatayon. Lord, I acknowledge nga di gitanan makapasar, na agay mabagsak. All I want, Lord, from you is give me the grace to be strong so that when I fail, I won't give up. I will just cry but I will not surrender. Kung mabagsak ko, Lord, because it's a possibility na mabagsak ko, give me the grace to be persevering, ngamulahutay ko. Give me the grace to be strong aron igo rakong kong muhilak but I won't give up mo take na po board exam again and again. I won't give up because I know you are with me and your power, your strength is with me. So, Lord, naamog gi problema. Ang akong hangyo ni mo, Lord, nga dili mawala ang problema, kung dili, nga tagaan ko ni mo igong kusog nga maatubang nako ang akong problema. Nga di ko maunsa ako siyang maatubang strongly, courageously. Lord, na mag sakit. Di kumuhang muhang Lord, na mawala akong sakit. Kung gusto ni mo, pwede ni mong wala Lord. Pero kung kay naa mag akong sakit, all I want is the grace of strength. Nga, samtang na, na ako'y sakit, mula hutay ko. And I won't lose my faith in you. Give me faith, Lord. Give me faith. Amen. That is a stress-free prayer. Amen. That is a stress-free prayer. Mga iksoon, if you want to review the eight steps on how to handle stress, then review this video. For now, that's it. Salamat sa inyong paglahutay. Please spread this message. Kay daghan kay na-stress karon. Please let them hear this. Share this with everyone who needs. To hear this message on how to handle stress the Lord's way. Amen. God bless. Salamat.